Usa ka panimay sa Sacred Heart Village, Barangay Gunob, Lapu-Lapu City, natumbahan og usa ka punuan. Luwas ra hinuon ang tanang mga sakop sa pamilyang Bascon nga anaa sulod sa panimay ni anang higayuna. Siluan mayroon din sa report. Di na mahitsura ang panimay sa Banayng Bascon nga napundar nila sulod sa pipila ka katuigan human kini matumbahi sa dakong punuan sa tubog o tibig. Dakong danyos man ang namugna niini sa ilang Pinoyanan apan mapasalamaton gihapon ang 76 anyos nga si Paz Bascon nga way ni usa sa mga sakop sa ilang pamilya ang naangol o nakalas. Ibabaw sa kusina na himutang ang kwarto sa senior high nga apo ni Nanay Paz. Maayo na lang kay dali kining nakagawas dihang nakadungog nga nagdahunog na ang kahoy. Ang akong apo, natungog pa. Mayo gani kay nilikay diri sa sala ang pagkalamba kay diri pa sa kwarto. Makalasan gid ta taon mi. Way siguro astang inahan o gamahan. Kay kahoy man ni dinhi. Nagpasalamat lang po sa Ginoo ma'am nga gisagang pa gyud mi. Matod ni Paz, kapin sa 30 katuig nang nagbarog ang maong kahoy luyo sa ilang panimay. Ug wa kini matarog atol sa bagyong Odette. Busag gikahibong nilang kalit lang kining natumba nga wa man unta maghangin-hangin. Wa man, maayo kay timpo, timpo ni kalit lang yun siya kahagsak. Hinuon may mga kawani gilayon sa Barangay Gunob ang may respondi sa dapit aron matabangan ang pamilyang Bascon nga makuha ang natumbang kahoy. Ang kahoy nga tubog o tibig o sa kamatang sa fig tree. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.